Alright, so linis ng motorcycle natin ngayon mga idol. So happy Sunday no. So adlaw karong Domingo mga idol. Time check 11:30 mga idol. Grabe kainit. Sus. Na ba kani booking in town or ron na ay Miglanilla. 1:45 na Italino. Ay layo mga idol. Grabe kalayo. Grabe kainit mga idol. Wala pa kita kasugod mga idol ba action na tag action na tag kaluya sa init tan-aw pa lang daan no. So shout out sa mga nagbiyahe karon no, nga grabe ka init nga naning kamot gihapon sila mga idol no. Naning kamot gihapon para silang pamilya mga idol. Sa mo tatong naay mga estudyante. Bisa grabe ka init. Grabe gihapon nagwadwad gihapon sa karsada mga idol tungod kay gaapa sa mga bayro nun sa eskwelahan ba. Shout out sa mga rider nga nagkugi gihapon no. Sige lang makabawi ra tayo ni pohon mga idol. Basta ay lang magkalimot pag subscribes na ko dara mga idol kay nata ihatag nga pahalipay niyo pohon. Lain pa jud atong gibati sa tong lawas mga idol murag napatay gamay trangkaso mga idol og makuha niyo sa kuwanti og mga idol nga murag na something nga pagapagaw tungod kay giubo karon mga idol niya nasa gaming sipon. Pero lagi bisag inaani atong kahimtang no, bisag naatay mga gipamati sa tong lawas mga idol. Biyahe gyapon ta. Grabe wala pa kita kasugod mga idol, gisugod taghangat. So okay na ba? So shout out sa tuwa mga kauban mga kamax. Dili lang kay mga Maxim Rider, pati lahat ng mga delivery apps. Maxim, Move It, Angkas, Joyride. So amping mo no. Amping mo sa iyong pagbiyahe mga idol. Kaya grabe kainit sa mut na yun araw no. If ever gani kung feel ninyo nga kapoy na or naluya mo, so ay makalimot pag relaxed pahuway sa kadiyot din. Siyempre inom og tubig mga idol para di ta ma-stroke. Lubat ato ang battery karon. Gubat na gid ato ang battery mga idol. Itong battery sa ato ang motorcycle mag-check engine na lang siya. Grabe kainit mga idol. Doy! Ato ang subscribers dere. Lubat ato battery. Di ka start, di ka daog. Ato na lang ikrang-krang no. Alright, biyahe ta karon mga idol. Happy Sunday sa mga Maxim Riders dara no. Wait kina iming Glanilla. Na booking duha ka buok wait sa ato sa i-check be. Asa man ni 150. 4.9 layo kayo. Alright. Muna ito ang status karon mga idol. Grabe kainit sa panahon. Unsa naman ta ani naning kamot gihapon ta no. Sa mo ta to nay mga daghang bayro non. Sa mo ta to nay mga estudyante mga idol nga nagdungan og pang-eskwela bitaw. Ya ang pangita na to, yung pangita in town sa kuan inaani lang deliver na sa kuan usa ka delivery. So grabe. Nakita na ko sa iya mga idol, wa gid siya pahuway mga idol. Mugikan siya og kuan para sa mo ang silingan diri mga idol. Mugikan siya mga idol buntag sayo. Gawas siya mga alas 5 sa buntag. Gawas na siya mga idol kay nag-apa siya sa mga estudyante sa mutating klase. Then muli sad siya mga idol mga alas 10 sa gabi eh. Then mo na everyday gina niya ginahimo mga idol. So grabe akong pagdaig sa iya mga idol. Kay bisag ani kainit wadwad gyapon siya mayo. Nataga na gyapon tay mga daghang mga amigo mga kaila diri sa Maxim nga bisag grabe kainit naning kamot gyapon sila nagsigyapon silang biyahe mga idol. So ako ang maistorya ninyo no nga amping mo sa inyong pagbiyahe mga idol. Ayaw kalimot nga ang inyong gihimo karon nga para ra gyapon sa inyong pamilya mao nga pag-amping mo sa inyong pagbiyahe din kanang
kuan if ever gano no kung traffic so careful mo anang mga dagko nga mga sakyanan like mga dump truck, mga 10 wheelers ay gimog paduol dia sa tubangan mga idol ay magsud anang mga blind spot nga kuan nga lugar nga unsa na siya blind spot nga pisto nga dili mo makita sa side mirror sa driver kay delikado kay na. So mas maayo bahalag madugay mga idol no, basta safety lang. So ana lang ako ang ka concern sa inyo ha as a delivery rider. So siyempre isip usa ka delivery rider mag-uol sa taog na ay mga daotang mahitabo no sa ato ang mga kauban isip mga delivery. Mag-uol sa taog na ay mga daotang mahitabo sila ha kay siyempre kita-kita ra gud naningkamot sa diris karsada. So may gani ko ni mga idol kay ini sa Maxim part-time ra ko kay na ako'y trabaho nga gayjutihan taga-adlaw. So, mga binta-bintaha gamay pero matod nila nga mas nindot lagi daw ang kuan ingon ani nga trabaho. Kay dali ra ang kita tino o dali ra jud tino nang kita ni mga idol kay ako ha part-time ra ko diri ha pero makita ko og 1k ya kagabi mga idol 800 to 1k ako ang kita sa mata gabi ko if ever ko magbiyahe ko. Pero mao lagi no grabe karisgo ang kuan, grabe karisgo ang trabaho. Samot ayon ani grabe kainit. Oh pareha na ko sakpan ko sa subaw. Sakpan ko sa subaw mga idol. Kay inani init kayo and then kaliton og uwan bitaw. So ang mahitabo lang ay nagawit sa layo. Mahitabo ana pag inani grabe kainit and then uwanon ka og kahapon. Mo ni ang resulta ubuhon ta. Ya muna labad sa ulo. Og syempre sipon-sipon na ta. So mao ni karon akong gibati karon. Kay namgoy time nga nasa gawas akong trabaho as a maintenance. So siya ay grabe kainit. So mao na yung biyahe na to magabi mawanan ta. So dito sakpan kita silanat mga idol. So mao ni karon ato ang tingog nga murag na is something lahir ato ang tingog karon. Mura ta og 15 years old ani ron. So that's all mga idol no. So biyahe ko then syempre vlog sa ta karon no. Then shout out sa ato ang mga masugatan karon mga rider. So shout out sa inyo tanan. Og syempre no mga idol no, isip pahinomdom sa isip kapwa rider. So amping mo sa pagbiyahe. So that's all. Bye.